Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Anya na kita sa ika-14 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong mga pagbasa naghisgot og kasinatian nga sa akong pangagpas makarelate kaayo ta. Kanabang kasinatian nga isalikway sa kaugalingong katagilungsod o kaha sa suod nga higala o kapamilya ba hinoon. Kay lagi ang atong opinion o huna-huna sukwahi man sa kadaghanan, ilabi na kung kininagtugan sa kamatuoran. Niini nga Domingo, gipahinumduman kita sa atong tawag sa pagkapropeta sa atong panahon karon. Diha sa pagbarog sa pagsangyaw sa kamatuoran sa atong pagtuo, pinaagi sa pulong og sa buhat. Dili kita angayan nga mabalaka, kung moabot ka nato ang tanang matang sa pagpanglutos o pagsalikway, kaya nga ato mangganing Ginoo, nakasinati niini. Hupayon kita sa iyang grasya, ug igo na kini kanato. Sulod nining Santos nga Eucharistia, atong iampo ang matag usa kanato alang sa kabaskog sa panglawas ug pagtuo. Ilakip nato usab ang mga intensyon sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ang mga tinguha sa atong production crew, ug ang mga katuyuan nga anaa diha sa inyong TV screen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon kuno ni Kristo, aniya na kita karon sa ika-14 nga Domingo sulod sa tuig. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ikaw lagi madala
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesus Kristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dada kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios ug gipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel. Katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila. Ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon, masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila, mutuo silag dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaloob. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaloob. Kani mo giwat kung akong mga mata, kani mo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon ngang mga mata sa mga sulugon nga lalaki, nakabantay sa mga kamot sa ilang mga pagkaloob. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaloob. Maingon ngang mga mata sa sulugon nga babayi, nakapantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Sa ingon sa pangatong mga mata, nagatutok sa Ginoo. Nga atong Diyos, hangtod nga maloy siya kanato. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaloob. Kaluy kami, O Ginoo, kaluy kami kay natagpaw sa kami na sa pagtamay. Ang among mga kalaki puno pag-ayo, sa pagkalpukha sa mapatitason, sa pagtamay sa taong gaybuson. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaloob. Kidutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita. Gihatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo, nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag, mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom, kunluya ka. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang, aron na maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nanlig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Oh
ninyo. Hinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa Nazareth nga iyang lungsod. Ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto, ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam, kining nabatunan niya. Ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas, ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babay, ania man dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawa sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo, ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawa sa pagtapion sa iyang mga kamot, niadtong pipila ka masakiton, ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo, nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay, ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong Domingo sa tanan. Adunay usa ka spiritual writer nga nag-ingon, God's no is not a rejection. It can be His way of redirection. Ang iyang no, dili daw kini usa ka rejection. Panagsa, pamaagi kini, aron ikaw magiyahan sa sakto nga direksyon. Ako natandog sa istorya sa usa ka stuntman. Nakahibaw mo unsa ng mga stuntman? Kanabitawong panahon nga sagpao na ang mga bida nga mga artista, ikat sa direktor, unya mupuli kato mga stuntman, uguman na mapsagpa, uguman na siya makulata, dito i-post na po sa direktor, og ibalik ang tinuod nga artista, ug dito i-focus na iyahang panagway. Kana mga stuntman mo na sila'y hidden heroes sa mga pelikula. Adunay usa ka stuntman nga buot siya nga musikat, pero giingnan siya sa direktor. Dili man kakahibaw mo English, pauli sa inyo, wala kay chance nga musikat. O katong maong stuntman, miuli sa ilaha, nag-practice gayud siya sa iyahang English, ug iyahang gimaster ang iyahang kung fu style. O katong tawhan na mibalik, ni audition pagbalik, ug siya karon na ilhan na nato nga si Jackie Chan. Aduna usab usa ka sikat nga negosyante. Siya gisisante o gitaktak sa iyang kaugalingon nga kompanya. Ug didto nagtukod siya bag-o nga kompanya. Ug iyaha kini gipalambo pag-ayo hangtod nga kini midako. Ug isip iyahang pagbalik, iyahang gipalit iyahang karaan nga kompanya. Ug didto siya nakatukod ug maayo kaayo nga mga model sa mga cellphone. Siya ang Steve Jobs ang nagtukod sa Apple Company, ang pinakahalinon karon nga cellphone sa tibuok kalibutan. Mga igsoon karon ni Kristo, kadtong duha ka istorya sa mga tawo kadto nagpahinumdom kanato nga God's rejection could be His way of redirection. Sama sa istorya ni Jesus sa atong ebanghelyo karon.
Si Jesus miuli siyang kaugaling lungsod sa Nazareth. Unya sa pilmero miday kaniya ang mga tao tungod sa mga maayong pulo nga migawas sa iyahang mga baba ug sa mga pagtulunan nga ilahang nadungog. Pero sa ilahang pagtan-aw, iba kining tawhana mauman ang usa ka anak sa karpentero. Iba kanang tawhana ordinaryo naman nga lumulupyo dinhi. Diin man niya hikat uni kanang mga balaang pulong nga iyahang ipangsulti karon. Ug tungod niadto ilahang giabog si Jesus gikan sa ilahang templo. Mga igsoon karon ni Kristo, adunay panahon sa atong kinabuhi nga sama kang Jesus maka-encounter kitag mga rejection. Adunay mga tawo nga buot nga mo-judge kanato tungod sa atong mga hitsura. Kinsa man na siya, Bisaya man kaayog naong, putot pagyod, and then pislat pagyod og ilong. Kinsa man na siya, karpentero raman na siya, driver raman ka, di ba? Labandera raman ka, di ba? Tindira raman ka, di ba? Mga igsoon ni Kristo, dili kini kalikayan nga kita makasugat og mga tao nga mo-judge kanato ug mo-reject kanato tungod lamang sa ato nga background, tungod lamang sa ato nga panagbuhay. Pero sa panahon nga maka-encounter kita og sama nga mga tao, ato pod nga tan-awon ang kang Jesus nga gibuhat. Siya mipalayo ni atong mga tawhana. He just distant himself. Pero ang ilahang paghusga, ang ilahang rejection wala makahunong sa iyahang misyon. Mipalhawa siya natong lugara, pero nagpadayon siya sa iyahang misyon. Our happiness depends on us. It could be the person that we meet every day could affect us, or we could affect them. Sa mga higayon usab nga kanabitaw makaingon ka nga gibuhat naman ako ang tanan. Ako mang gibuhat ang tanan para makatabang ko, pero wala may thank you, wala may appreciation, wala mang mga tao nga mi hatag og recognition sa akong mga gipangbuhat. Si Jesus sa maiyahang advice alang kanato sa mga mahitabo niya ng mga panahona, pagpadayon lang gihapon. And maybe every rejection could be a means of redirection. Every no could be a means of hala no. Kanabitawong maka-encounter kita og mga no. It could be your hala no moment. Hala no. Unsa ka ang buot nga mensahe ni Jesus alang kanako niini nga puntuha sa akong kinabuhi. Redirection para makafocus kita kung unsa gayud ang essential diha sa atong kinabuhi. Redirection aron kita makahatag og luna nga maminaw sa Ginoo, Ginoo, unsa man gayud ang akong dapat buhaton. Mga igsoon ni Kristo, si Jesus, nagpahinumdum kanato sa kanunay nga dili man ang mga pagdaig sa katawhan ang atong gipangita dinhi sa kalibutan, kundili ang ato man nga pagtuman sa misyon nga iyahang gipaambit nganha kanato. Yes, sometimes sa atong pagtuman sa misyon walay mga appreciation, ug sometimes instead of appreciation, we will encounter rejection. Pero sa katapusan, dili manggod taliwala between them and you. It is always between you and God. Aduna bitaw sa ka magsusulat nga bibisita sa balay ni Mother Teresa ug didto natandog siya sa mga pulo nga nakasulat sa ilaha nga bungbong. Ang mga pulo nagaingon, people are often unreasonable, irrational, and self-centered. Forgive them anyway.
If you are kind, people may accuse you of selfish motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some unfaithful friends and some genuine enemies. Succeed anyway. If you are honest and sincere, people may deceive you. Be honest and sincere anyway. What you spend creating years, others could destroy overnight. Create anyway. If you find serenity and happiness, some may be jealous. Be happy anyway. The good you do today will often be forgotten. Do good anyway. Give the best you have, and it will never be enough. Give your best anyway. For in the final analysis, it is between you and God. It was never between you and them anyway. Ang atong ipangita na gayon din sa kalibutan, ang approval dili sa katawhan, kundili sa Ginoo nga nagbutang kanato niining kalibutan. Sa katapusan ang tanan, anaa gayud taliwala kanimo ug sa Ginoo. And remember, every rejection could be God's way of redirection. Aron kita magiyahan sa saktong direksyon. Si Jesus sa kanuna na pahinumdom, just have faith and believe in me. Amen. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, anak samahan sa walapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Anak dili binuhat, usa ka kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga taog alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sala lang sa Espiritu Santo, nahimo siya mayang lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilan siyang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatlong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan ang tuburan sa mga panalangin. Sa matag pangamuyo kita moingon. Lig-una kami sa imong grasya, Ginoo. Lig-una kami sa imong grasya, Ginoo. Nga mahupay ug malig-on unta si Francisco atong Santo Papa, mga obispo, mga kaparian, kamadrihan ug ang tanang lumilihok sa simbahan, sa grasya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Lig-una kami sa imong grasya, Ginoo. Nga makahatag untag igong panalipod ug suporta ang atong panggamhanan sa mga mirisgo sa ilang kinabuhi ug pamilya tungod sa pagsaksi sa kamatuoran alang sa kaayuhan sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Lig-una kami sa imong grasya, Ginoo. Nga dili unta kita mawad-an sa kadasig, taliwala sa atong mga kahuyang, kayang grasya sa Dios walay kinutuban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lig-una kami sa imong grasya, Ginoo.
nga tagaan tag-igong suporta ang mga taong nga mihalad sa ilang kinabuhi, alang sa pagpakaihap sa maayong balita. Mag-ampo kita sa Ginoo. Bigon na kami sa imong grasya, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw nga nangadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Bigon na kami sa imong grasya, Ginoo. Nga ang mga nangamatay diha sa pagtuo, kamatuoran ug hustisya, makadawat sa ganti alang sa mga bulahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Bigon na kami sa imong grasya, Ginoo. Langit nung Amahan, nasayod ka sa among panginahanglan. Dungga ang among mga pag-ampo. Hatagi kami sa igong grasya, ug wala na kami pangitaon pa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron nga akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang dalan, alang sa kapuslanan sa sibuk niya santos na sibahan. O Ginoo kining gasa nga gihalad alang sa imaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga naha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang ginuman na kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Hiusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan ay uli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos,
Santos gawid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka makalawat kanino mapanipamulong mo lang. Panipamulong lang ang maayo. Ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo,
tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niini Eucharistia. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa atong mga televiewers nga dunay mga balatian sa lawas, hinaot nga pinaagi nitong makununayon nga pag-ampo alang sa usag-usa, kamukatagan sa Ginoo, siyang grasya, alang sa kaayuhan sa inyong mga balatian. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Jose Conson Jr. gikan sa Order of Augustinian Discalce. Ako sab nga pasalamat ngadto sa atong choir, ang Marian Choir sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes liha sa Punta Princesa nining siyudad sa Sugbo. Daghang salamat sa atong mga lectors gikan sa among kamadrihan. Ug amo usab nga makanunayon og walay puwas nga pasalamat kaninyong tanan among mga sumusunod nining TV Mass og sa inyong mga makanunayon nga tabang, ilabi na sa atong regular TV Mass sponsors, benefactors, and GCash and online donors, bisan tuod wala pa mo nako mapasalamatan nga tinagsa. Og alang ni atong buot nga mosalmod niining kalihukan pagpangalagad sa atong mga masakiton pinaagi nining santos nga misa sa telebisyon, anaa ang among account name, account number, o GCash number diha sa inyong mga screen. Daghan kaayong salamat ug ang Dios manalangin kaninyong tanan. Ang ginuma ka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadaan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat.